Mga kaigsunan, kunyan hapon, sunod na ako sa opisina sa Vice Mayor's Office. Isip bagong isunod. Ako lang ikasunod sa unang panahon sa pagsugod na ako sa pagtrabaho 1976. At karon sundan na 45 na tuwing ang pag-alaga ko sa Lutsit sa Tagluan. Lain-lain ang problema na ako may encounter. Sa panahon sa atong kanhi, Mayor Dunggoy Mano, Mayor Roy Mano, at Congressman Bambi, ako ang kaamar nila sa ilang mga desisyon. Kung pag-abot ni Mayor Nadia, nahimog yapon akong kaamar. Kunyang hapon, mahimog akong official na kaamar nila. Ang ilang tumuha lamang ang kaayuhan na sa katauhan sa Lutsit sa Tagluan. Usa ako sa ilang mga kauban at paningkamot nila kung saan na ang mga tauhan labi na yun sa kadaplinan sa atong lungsod na ma-improve ang quality sa ilang life. Kanyang hapon, pagsunod na ako, nagkamot ako na opisyal na anak ko itigo na inyong manunggan. Sa una, piling ni manunggan, kay dili pa opisyal. Kung sa mga kisunan ko, nagkamot ako. Maghagi sa inyo, sa iyong tabang, sa iyong suporta, na unta inyong kamagan sa atong halang ng mayor at ni Nadia Imagli Delivery. Kay mga maura ka na ang ilang tumong sa pagpangalagan sa Lutsit sa Tagluan. Sa katapusan, pasalamat ako sa inyo sa iyong suporta. Ngayon yung akong Vice Mayor, ngayon Vice Mayor sa Lutsit sa Tagluan. Kaya pagkalaong kamo nga unsa man ang gihimo sa atong palangkong kanhi, Mayor Dunggoy Mano, Mayor Roy Mano, Congressman Bambi, kung karoon ang atong mayor, kapapadayon ang panglagan kung pagkanyo na salamat ay sa kanila.